Kumusta mga misamis nun sa atong parayon nga paghulagway sa mga kalihukan nga giatiman ni Working Governor Henry Waminal alang sa hingpit nga katumanan sa bisyon, Asenso Misamis Occidental. Agosto 2, may biyahe si Working Governor Henry Waminal ngadto sa Tawi-Tawi aron panguluhan isip chairman ang 43rd Executive Council meeting sa Regional Development Committee, Mindanao Area Committee o RD-CUMAC nga nagtutok sa pagpalig-on sa koordinasyon o pagtinabangay sa mga leader o ahensya aron mas mapadali ang pagpatuman sa mga programa o proyekto alang sa padayon nga kalambuan sa tibuok Mindanao. Sa wala pa milaho sa Tawi-Tawi, mihapit una ang Working Governor sa Zamboanga City aron personal nga bisitahon si Most Reverend Julius Tonel, Archbishop of Zamboanga ug Vice President sa Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP. Among pagbisita mo ay pagpakita sa respeto o pagpasalamat ni Working Governor Waminal sa simbahan tungod sa palayon nga suporta ug pag-ampo niini alang sa kalinaw ug kaayuhan sa mga katawhan sa Mindanao. Gipasalamatan sa Working Governor si Archbishop Tonel sa mainitong pagdawat o sa iyang makalunayon nga pag-ampo alang sa kalinaw ug mas maayong kaugmaon sa Mindanao. Pinaagi niini gipakita ni Working Governor Waminal ang kamahinungdanon sa panagiusat tali sa mga leader, institusyon ug komunidad isip lig-on nga populasyon sa kalinaw, pagtinabangay ug malungtarong kalambuan sa Mindanao. Pagkaugma Agosto 3, mainitong gilawat sa Provincial Government of Tawi-Tawi si Working Governor Waminal sa iyang pag-abot sa Sanga-Sanga Airport uban sa mga empleyado sa Misamis Occidental. Ning mao-adlaw gibisita ni Working Governor Waminal uban sa iyang grupo ang Tawi-Tawi Provincial Capitol aron magkortesiya. Din gidawat sila ni Governor Yismael Sali, mga opisyal sa probinsya ug ni Don Luong, miyembro sa Bangsamoro Parliament. Sa mao gayon, gikauban usab sa Working Governor si Regional Director Myla Aurora Faye Carino sa Department of Economy Planning and Development o DepDev ug Vice Chairperson sa Regional Development Council 10 o Ginagat Island Governor Nilo Demri Jr. Today is a special day for us as we gather for unity, collaboration, and brotherhood in Mindanao. Governor, welcome po Tawi-Tawi. It is an honor to welcome Governor Henry Waminal of Misamis Occidental. Sa ilang panagtagbo, gisigutan nila ang mga programa, inisyatibo ug maayong pamaagi sa paglumala nga mahimong mapusdan sa usag-usa, ilabi na sa pagbalik-on sa koordinasyon ug pagtinabangay tali sa mga leader ug institusyon sa Mindanao. Sa iyang kabahin, gipasalamatan ni Working Governor Waminal si Governor Sali ug ang Provincial Government of Tawi-Tawi sa mainitong pagdawat ug sa pag-host sa maong tigom. Ginayog usab niya ang mga kalambuan sa Tawi-Tawi ubos sa pagpangulo ni Governor Sali. Tawi-Tawi is now an emerging tourist destination. Your slogan really matches into your current situation, Tawi-Tawi to the world. A very good direction, good aspiration, and of course, being a Mindanao, we feel the pride. Among panagtagbo nahimong oportunidad aron mas mapalig-on ang relasyon o koordinasyon sa mga leader sa Mindanao nga makatampo sa mas epesyenteng serbisyo publiko ug mas lig-on nga pag-uswag sa Mindanao. Agosto 4, gitambungan ni Working Governor Waminal ang seremonyal nga paglunsad sa Sitangkay Island Solar Powered Desalination Facility sa Tawi-Tawi. Usa ka proyekto nga magamit sa kusog sa adlaw aron maproseso ang tubig dagat ug mahimong limpyo ug mainom nga tubig para sa katawhan sa Sitangkay ug Sibato. Kauban sa Working Governor sa maong kalihukan, si Minda Chairperson Secretary Leo Tereso Magno, Tawi-Tawi Governor Yismael Sali, mga gobernador gikan sa nilaing rehiyon sa Mindanao ug mga opisyal sa nasyonal ug lokal nga panggamhanan. Sa maong higayon, gi-congratulate sa Working Governor si Governor Sali ug ang katawhan sa Tawi-Tawi sa pagpatuman sa maong proyekto. Nagpasalamat usab siya ni Presidente Bongbong Marcos sa pagdala sa unang Adaptation Fund supported project
project sa nasud ngadto sa Tawi-Tawi. Diin ang maong proyekto makatabang sa pagpalambo sa kalidad sa kinabuhi ug sa mga residente sa Tawi-Tawi, pinaagi sa mas luwas ug mas kasaligan nga supply sa limpyo nga tubig. The project that is being launched today would trigger not only the growth and development of Tawi-Tawi but for the whole Mindanao. Gihatagan usab o gibugaton sa working governor ang importansya sa panagiusa o kolaborasyon sa mga leader o institusyon sa Mindanao aron makabot ang hiniusang tumong sa rehiyon. Matod niya nga pinaagi sa maong hiniusang paningkamot, mas mapalig-on ang mga programa o proyekto nga direktang makatubag sa panginahanglan sa katawhan o musuporta sa parayon nga pag-uswag sa tibuok Mindanao. With all our collaborations, we are pretty sure we can achieve, our direction under the leadership of Secretary Magno of the Mindanao Development Authority. We can achieve our goal of one Asinso Mindanao. Kuman sa mong kalihukan sa Dahuan Tampi Resort, Bunggao, Tawi-Tawi, di panguluhan ni Working Governor Waminal, isip chairperson sa RD Kumak ang 43rd Executive Council Meeting na nagtumbong sa pagpalig-on sa koordinasyon o pagtinabangay sa mga leader sa Mindanao ug national government agencies aron mas mapadali ang pagplano ug pagpatuman sa mga programa ug proyekto alang sa palayon nga kalambuan sa tibuok Mindanao. The 43rd Economy and Development Council Regional Development Committee Mindanao Area Committee Conference is now called to order. Mitambong sa meeting si Special Assistant to the President, Secretary Antonio Ernesto Lagdamillo Jr., Minda Secretary Leo Tereso Magno, Bar Minister Farserina Muhammad ug Tawi-Tawi Governor Yesmael Sali. Mitambong usab ang mga RDC chairpersons sa Mindanao, lakip sila Governor Edwin Hubahib sa RDC 11 o Governor Nilo Dimri Jr. sa RDC 12. BPDA Director General Muhajirin Ali, mga RDC Vice Chairpersons, DepDep Regional Directors ug uban pang mga miyembro sa RD Kumak. Sayang mensahe gibasayas ni Working Governor Waminal ang One Asinso Mindanao agenda nga nagtinguha nga mahiusa ang mga rehiyon sa Mindanao sa pagpalig-on sa infrastruktura, investments, food security, turismo ug disaster resilience. This is the vision behind the One Asinso Mindanao agenda. It is not simply a theme for this conference, nor it is confined to any single region. Rather, it is a shared development agenda that calls on all of us to work together in advancing the collective interests of Mindanao. Gipaklaro ni Working Governor Waminal nga dili mahimo nga mahuman lang sa pagplano o pag-endorso ang mga prioridad sa Mindanao apan kinahanglan usab masiguro nga ang mga proyekto nga giila nga importante mahatagan usab sa hustong pundo ug implementasyon. Iyang gipanayag nga base sa gipresentar nga datos mukabat sa 1.85 trilyon ang fiscal year 2026 budget proposals nga giendorso sa mga Regional Development Council sa Mindanao apan 446 bilyon lamang o 24% ang napunduhan. Sa 275 ka priority projects, 207 nini ang nagpabiling walay pundo. Kini nga funding gap nagpakita sa panginahanglan sa mas lig-on nga koordinasyon, pagbonitor o pagtinabangay tali sa mga RDC, national government agencies ug mga stakeholders sa Mindanao. Matud pa ni Working Governor Waminal nga pinaagi sa mas lig-on nga koordinasyon o pagbonitor, mahimo nga ang mga prioridad sa Mindanao dili lang maplano ug maendorso kundi mapunduhan, matuman ug mahimong konkretong benepisyo alang sa mga Mindanaonon. Together, under the One Asinso Mindanao agenda, let us build a Mindanao that is more connected, more competitive, more innovative, more resilient, and more inclusive. A Mindanao where every region contributes to our collective success. Every community shares in the gains of progress, and every Mindanao has the opportunity to live with dignity, hope, and prosperity.
Human sa 43rd Executive Council meeting sa RD Kumak, pagkagabi mitambong si Working Governor Waminal sa Solidarity Dinner na gihos sa provincial government sa Tawi-Tawi. Sa maong panihapon, nakig-uban si Working Governor Waminal sa mga miyembro sa RD Kumak o mga development partners isip pagpamatuod sa iyang suporta sa pagbalig-on sa panaghiusa, koordinasyon ug partnership tali sa nakinlaing bahin sa Mindanao. Alang kang Governor Waminal, ang panaghiusa sa mga leader o development partners importante aron makayusa ang direksyon o ang mga paningkamot sa pagpatuman sa mga programa o proyekto nga makatubag sa panginahanglan sa mga katawhan. Nahimong angay ang pagtapos sa kaadlaw nga development discussions ang maong panihapon nga nagpasiyogda sa mensahe ni Governor Waminal nga pinaagi sa lig-on nga kolaborasyon mas duol sa pagkapot ang tumong nga One Ascenso Mindanao. Agosto 5, gipanguluhan ni Working Governor Waminal ang Misamis Occidental Delegation sa Environmental Scoping ug Benchmarking Activity sa Tawi-Tawi. Isip kabahin sa iyang paningkamot nga makakaton sa mga epektibong pamaagi nga mahimong sundon sa Misamis Occidental sa pagpalambo sa turismo, pagpanalipod sa kinaiyahan ug pagpreserbar sa kultura ug kasaysayan. Sa maong tour, gisusi sa delegasyon ang mga tourism, historical, cultural ug environmental sites sa Tawi-Tawi aron makakuha og praktikal nga mga ideya ug pamaagi nga mahimong gamiton sa pagpalig-on sa tourism ug heritage programs sa Misamis Occidental. Lakip sa ilang bisitahan ang Balubok Rock Shelter, usa ka importanteng prehistoric site, ang MSU Tawi-Tawi College of Technology Marine Science Museum na nagpakita sa conservation ug research efforts alang sa marine resources ug ang Sheikh Makdum Mosque, usa sa mga importanteng Islamic heritage sites sa Pilipinas. Gibisita usab nila ang Sangay Siapu Island sa Simanol, usa ka emerging ecotourism destination nga nagpakita kung giunsa paghiusa ang natural attractions ug sustainable tourism. Para kang Working Governor Waminal, dili lamang pagtan-aw sa mga tourist destinations sa maong benchmarking activity. Tumong niini nga makakaton sa mga maayong practice ug makapili sa mga pamaagi nga angay sundon sa Misamis Occidental. Pinaagi niini gitan-aw sa Working Governor ang oportunidad nga mas mapalambo ang tourism sector samtang maprotektahan ang natural resources, mapreserbar ang cultural heritage ug madugangan ang panginabuhian sa mga misamiston. Ang benchmarking sa Tawi-Tawi usa-usab ka konkretong lakang ni Working Governor Waminal sa iyang palayong pagpalig-on sa Misamis Occidental isip sustainable, culture-based ug competitive tourism destinations sa Mindanao. Agosto 10, sa Jimenez Gymnasium, gipanguluhan ni Working Governor Waminal ang pagsugod sa rollout sa Unified Package for Livelihoods, Industry, Food and Transport o UPLES program uban sa Department of Social Welfare and Development o DSWD alang sa mga vulnerable o low-income households sa probinsya. Nagatigom ta diri aron sa pagdawat sa mga intervention hinabang gikan sa ato ang gobyerno tungod sa atong gisagubang karon nga crisis brought about sa international conflict. Ang maong kaliukan gitambungan nila Mayor Joselito Chong sa lungsod sa Jimenez, Mayor Francisco Pailaga Jr. sa lungsod sa Panaon, mga miyembro sa sangguniang panalawigan, ug man pang mga lokal nga opisyal na nagpakita sa ilang suporta ug koordinasyon. Ubos sa Uplift program, ang mga kwalipikadong benepisyaryo makadawat og 2,000 pesos kas assistance ug 5 ka kilo nga bugas matag bulan hangtod Disyembre. Kini nga tabang gitumong aron makatabang sa ilang basic needs samtang nagatubang ang mga pamilya sa nagparayon nga mga hagit sa ekonomiya ug gasto sa enerhiya. Ato sa kaliukan, mukabat sa 1,359 ka benepisyaryo gikan sa Jimenez ug Panaon ang unang nakadawat sa maong tabang. Matud pa ni Working Governor Waminal ang paghatag og suporta sa mga pamilyang nanginahanglan kabahin sa tumong sa iyang liderato sa probinsya nga mapalapad ang kahimtang sa Marag Misamis noon ubos sa 5M's vision alang sa usa ka malinawon, malambuon ug malipayon nga komunidad. Sa atong administrasyon karon, inyong makita, inyong natagamtam. So, iyon ana pagka
matinud-anon ang inyong provincial leaders, ang inyong mga government leaders diri sa atong lokal na mga kamanan. Ingon ana nga nagmahal kaninyo o ingon ana nagtabang kaninyo para atong makapot ang atong 5-8 ang pagpuyong, malinawon, malambuon o malipay. Ipalayon ang uplift rollout hangtod Setyembre nga gitumong nga maabot ang mga vulnerable sectors sa tanang lungsod ug siyudad sa Misamis Occidental. Dako kay gikatabang ning gihimo ni gobernador nga pagtabang sa mga katawhan. Akong mensahe ni Kuan Pangulong Marcos, daghan kayong salamat para sa ilang gihatag na mga kaayuhan para nako ug ingon man kang Gobernador Henry Waminal na siya usapod siya sa dako kayo nakatabang sa katawan sa Misamis Occidental. Kini siya nga ayuda ma'am. Bisa gamay lang ni siya ma'am. Dako gyapon katabang sa among sa akong pamilya gud. Makapaligtas unsay panginahanglanon sa atong panimalay. Munang nalipay gyud ko ani nga na-appeal ko ani programa. President Bongbong Marcos, salamat sa imong programa nga gihimo ani karon nga gihimo nimo og ni Gobernador Waminal nga dako kay katabang siya sa mga katawhan diri sa Misaok. Pinagi sa maong programa, giparig-on ang pagtinabangay sa probinsyal ug nasyonal nga pagamahanan aron mas duol ug mas dali maabot sa mga Misamisnon ang mga programa nga gitumong alang sa ilang kaayuhan. Human sa mong kaliukan didto sa iyang opisina sa Kapitolyo, gipasiugdahan ni Working Governor Waminal ang Department Heads Meeting aron masiguro ang hapsay nga pagdumala sa mga programa o kaliukan sa kagamahanang probinsyal sa Misamis Occidental. Sa mong panagtagbo, unang gisgutan ang pag-finalize sa midterm assessment. Diin gisusi ang kahimtang o progreso sa mga programa, proyekto o serbisyo sa probinsya sa unang tunga sa tuig. Tumong niini nga mailhan ang mga nahimo na, mga kinahanglan pang pauswagon o mga lakang nga angay tutukan sa musunod nga mga bulan. Gisgutan usab ang pagpagandam sa provincial anniversary karong Nobyembre. Lakip ang pagplano o pag-coordinate sa mga kalihukan aron mahimong organisado, makahuluganon ug malampuson ang selebrasyon. Pinagi sa maong meeting, gipakita ni Working Governor Waminal ang iyang paghatag og dakong pagtagad sa performance sa mga opisina ug sa hapsay nga koordinasyon sa mga departamento aron ang mga programa ug kalihukan sa probinsya magparayon nga nakaangkla sa tumong sa hingpit nga pag-asenso sa Misamis Occidental ug pagpauswag sa serbisyo alang sa mga Misamisnon. Pagkaugma Agosto 11 sa buntag didto sa siyudad sa Tangub, gipadayon ni Working Governor Waminal uban sa DSWD ang rollout sa Unified Package for Livelihoods Industry Food and Transport o UPLEF program nga gipahigayon sa University of Northwestern Mindanao. Sa maong kalihukan, 3,212 ka benepisyaryo ang nakadawat og tag 2,000 pesos na cash assistance gikan sa DSWD uban ang 5 ka kilos nga bugas isip counterpart sa kagamahanang probinsyal nga ihatag matag bulan hangtod Disyembre. Sa iyang mensahe, gipasabot ni Working Governor Waminal nga ang tabang dili lamang kutob sa ayuda, importante usab ang pagpalig-on sa asenso values aron matabangan ang mga pamilya nga mahimong mas lig-on, responsable ug makahimo sa pagbarog pinaagi sa ilang kaugalingong paningkamot. Ingon ana ang atong programa sa asenso administrasyon para atong makabot ang pag-asenso. Ang UPLEF program gitumong ilabi na sa mga pamilya nga naapektuhan sa pagsaka sa presyo sa mga palaliton o gasolina tungod sa mga hagit sa global nga ekonomiya. Pinaagi nini nga programa padayon nga gipakita sa administrasyon ni Working Governor Waminal ang iyang paningkamot nga mahatagan og suporta ang mga Misamisnon ilabi na ni adtong nagginahanglan og duga nga tabang sa pagkatubang sa mga hagit sa kalisod sa panginabuhi. Amo gipaningkamutan pagbalik atong gibuhat ang maong pagserbisyo towards sa atong direksyon nga 5 aims. Amo kining gibuhat kay kami matinud-anon.
Human sa mong kaliukan dito sa People's Gymnasium, personal nga gikatagbo ni Working Governor Waminal ang 663 ka bagong grantee sa Asinso Pamilya One Family, One Professional o OFO program alang sa academic year 2026 to 2027. Ang mga bagong benepisyaryo gikan sa Tagum City Global College o University of Northwestern Mindanao nga dili lamang makadawat og pinansyal nga tabang kundili mas kumpleto nga suporta aron makapadayon ug makapahuman sa ilang pag-eskwela. We call this program as One Family, One Professional. Tungod kay desire sa atong leadership, the Asinso good governance nga mo invest sa atong mga kabataan sa edukasyon kay through education it will be an instrument of passing through the hardship in life. Lahi sa kasagarang scholarship, ang OFOP dili kutob sa allowance. Ang matag scholar makadawat og 5,000 pesos kada bulan ug hangtod 50,000 pesos sa duha ka semestre. Lakip ang dormitory accommodation ug shuttle services padulong og gikan sa ilang mga eskwelahan. Matud pa ni Working Governor Waminal, kini nga mga benepisyo gitumong aron mapagaan ang adlaw-adlaw nga panginahanglan sa mga scholars ug aron mas mamonitor ug masuportahan sila samtang nag-eskwela. Sa ingon, mas dako ang ilang panahon ug kahigayunan nga makapokus sa ilang pagtuon imbis mabalaka sa gasto sa kapuy-an ug transportasyon. Look at now yourself. Sa inyo karong kaugalingon, wa na mo'y bayranan sa eskwelahan, wa na mo'y problema sa inyong board and lodging. Ang inyong trabaho magtuon, makapasar, then makapahuman. You need a guidance in order not to be redirected. And the future nga direction nga gi-insign ni Governor Waminal para ninyo nga makahuman. Makita ang usab sa resulta sa programa sukad kini gilunsad niadtong 2023. Duulan sa 6,000 ka estudyante na ang natabangan. 2,349 kanila ang nakagraduar. Lakip ang 115 ka Latin honor graduates. Samtang 99 ang nakapasar sa board examination ug 325 ang nakatrabaho. Alang sa mga bagong grantees, ang OFOP usa ka dakong oportunidad aron magkabanayon sa mga eskwela, makagraduar ug makapot ang ilang mga pangandoy sa kinabuhi. Ulog yun siguro kami sa utang. Importante kayo ang programa nito kung hinaot nga mas daghan pa nga estudyante ang makaapil ani kay makahimo gid nga makahuman gid ang mga estudyante nga dili na sila magproblema kung nahuna pa sila og part-time, kung nahuna pa sila og kanang pagkaon except sa pag-study ang tanan nila. So dako gid kayo nga tabang ang iyahang program kan sa kalisod sa kinabuhi nga ako ra gin goal sa kinabuhi nga sana mas successful ko makaawas mi sa kalisod niya magamit na ko kanang opportunity nga ika-eskwela ko tagan ko higayon sa scholarship nga mahimo nga gibuhat na ko ang tanan ba para mas successful tungod ato nga mga scholarship kanang nakabanda gid ko sa tuwang ang kinabuhi. Alang kang Working Governor Waminal, ang edukasyon usa ka puhunan nga direktang makaapekto sa kaugmaon sa pamilya. Pinaagi sa OFOP padayon nga gitukod sa iyang administrasyon ang tumong nga matag pamilyang misamisnon adunay usa ka profesional, usa ka estudyanteng makagraduar, makatrabaho ug sa umaabot mahimong makatampo sa iyang pamilya ug sa kalambuan sa Misamis Occidental. Agosto 13 sa Asinso Misamis Occidental Recreation and Adventure Park sa Sinakaban. Gipanguluhan ni Working Governor Waminal ang Midterm Assessment and Review 2026 sa unang batch sa mga empleyado sa kagamhanang probinsyal sa Misamis Occidental aron susihon ang performance o mga nahimo sa mga empleyado gikan Enero hangtod ning bulan sa Agosto. Maila ang mga hagit sa trabaho ug mahatagan og klarong direksyon ang mga plano ug prioridad alang sa nahibiling bulan sa 2026. Atong gihimo ning maong
kalihukan, not simply to review numbers, reports, or accomplishment, but to look at the work. Atong lantaw kung unsa na ang atong nahimo sa first 1.5 of the second term. Sa maong kalihukan, gimpasayas ni Working Governor Waminal nga ang matag empleyado adunay importante nga papel sa pagkapot sa asenso vision nga nagtumong sa usa ka probinsya din ang mga misamisnon magpuyong malinaon, malambuon ug malipayon. Gidasig usab sa Working Governor ang mga empleyado nga dili lang mutan-aw kung nahuman ba ang usa ka buluhaton kundi kung unsa ang resulta niini ug unsa kadako ang kaayuhan nga nahatag ngadto sa kadawhan. Matod niya ang tinuod nga sugdanan sa performance sa gobyerno mao ang positibong kausaban sa kinabuhi sa mga misamiston, mga pamilyang natabangan ug ang mas maayong kaugmaon nga ilang matagamtaman. As an employee of PGMO, what have I contributed? What benefited or who benefited from my work? And how did my work help move Misamis Occidental closer to our vision of a peaceful, progressive, and happy Misamismo? Every employee has a role. Agosto 14 sa Asenso Misamis Occidental Recreation and Adventure Park o Amurap sa Sinakaban, gikatagbo ni Working Governor Waminal ang mga opisyal sa Parole and Probation Administration o PPA ubo sa Department of Justice o DOJ. Nanguna sa delegasyon si Provision and Parole Administrator Attorney Bilbinido Benitez Jr. kauban si Deputy Administrator Wilson Suba, DOJ PPA Region 10 Regional Director May Dolorita Moniset, Supervising Parole and Probation Officer Haziel Artuge o Provision and Parole Officer 2 Angelina Nicodemos sa Misamis Occidental Provision Office. Sa mong panagtagbo, gitutukan ang pagpalig-on sa koordinasyon tali sa Provincial Government o Misamis Occidental o DOJ PPA ilabi na sa mga programa nga makatabang sa mga provisioner o paroli nga makawarog pag-usab, mapalambo ang ilang kinabuhi o makabalik nga produktibo sa pamilya o komunidad. Sa mong higayon, gipasalig ni Working Governor Waminal ang suporta sa probinsya sa mga programa sa DOJ PPA nga maghatag og bag-ong oportunidad ug maayong direksyon sa kinabuhi sa mga napailalom sa Provision and Parole. Pinagi sa mong panagtagbo, gipakita sa administrasyon ni Working Governor Waminal nga ang paghatag og ikaduhang higayon usa sa mga paningkamot sa probinsya alang sa mas hapsay, malinawon ug lig-on nga komunidad. Human sa panagtagbo sa PPA DOJ sa Calamba Gymnasium, gipalayo ni Working Governor Waminal ang third rollout sa Unified Package for Livelihood Industry, Food and Transport o UPLIFT para matabangan ang mga pamilyang naapektuhan sa pagsaka sa presyo sa mga palaliton o gasolina. May 707 ka benepisyaryo gikan sa Calamba o Balyangaw ang nakadawat og 2,000 pesos isip cash assistance gikan sa DSWD. Dugang niini ang Provincial Government o Misamis Occidental naghatag og 5 ka kilo nga bugas matag bulan hangtod Disyembre isip counterpart assistance. Personal nga mitambong si Working Governor Waminal aron masiguro nga hapsay og direktang mahatod ang ayuda sa mga benepisyaryo. Ipakita usab nini ang parayong panagtambayayong sa provincial ug nasyonal nga pagamahanan aron matubag ang panginahanglan sa mga misamisnon. Under the Asenso administration, para dili na kita mobalik sa dulom nga kagahapon atong gimugna ang usa ka bisyon nga makita sa pamuyo sa tao misamisnon magpuyong malinawon malambuon og malipayon. Ang rollout sa Calamba kabahin sa sunod-sunod nga pagpatuman sa uplift nga unang gihimo sa Mines, Panaon ug Tanggob isip konkretong tabang sa mga pamilyang nagatubang sa epekto sa pagsaka sa adlaw-adlaw nga panginahanglanon.
Human sa rule out sa iyang opisina sa Kapitolyo, gikahimamat ni Working Governor Waminal ang mga retiradong kawani sa provincial government nga modawat sa ilang terminal leave pay. Gigamit ni Working Governor Waminal ang maong higayon aron pasalamatan ang mga retirees sa ilang matinud-anong pagserbisyo sulod sa daghang katuigan alang sa provincial government ug sa katawhan sa Misamis Occidental. Lakip sa makadawat sa benepisyo si retired jail warden Edwardson Tagaok nga nagsilbi sa provincial government sulod sa Trinity City katuig sa wala pa meritero ni adtong 2018 panahon sa administrasyon ni Governor Herminia Ramiro. Sa iyang pagretiro, pending pa ang pagpagawas sa iyang terminal leave pay. Ang maong concern nagsugod pa sa miaging administrasyon ni Governor Philip Tan apan sa paglingkod ni Working Governor Waminal. Gitutukan ang pagproseso niini aron masiguro nga madawat ni Tagaok ang benepisyong angay kaniya. Alang kang Tagaok, labaw pa sa pinansyal nga benepisyo ang paghatag og aksyon ni Working Governor Waminal alang kaniya sa kini kapag ila sa iyang Trinity City katuig nga serbisyo ug pamatuod nga wala kalimti sa liderato ni Working Governor Waminal sa kagamhanang probinsyal ang mga kawani bisan human sila moritero. Sobrang kalipay, no? Kay sobrang gutong hulat na mo ani. Dinha lang ko na clear sa panahon aning gobernador ni Gobernador Waminal. Sa unang mga gobernador nga nangagi kay 2018 pa man ko nagretiro, wala ko maklear nila. Karon lang. So siyempre dili po nato pugngan ang sobrang kalipay nga madawat nako karon ay lagi dugay-dugay man punta na ko ng dawaton. Imagine 26 na karon. Gidayeg ni Tagaok si Working Governor Waminal sa iyang pagtagad og suporta sa pagsulbad sa dugay ndang pending niyang terminal leave. Matod niya pinaagi sa liderato sa Working Governor sa probinsya. Iyang nasinati ang usa ka gobyernong matinabangon ug matinud-anon nga naghatag kaniya og higayon nga makapuyo nga malinawon, malambuon ug malipayon. Ang akong ikasulti ni Gobernador Waminal hinaut unta nga tagaan pa siya mga lugway mga panahon aron makaimo pa siya mga pang-asinsong panginabuhi sa katawhan sa Misamis Occidental. Malipayon usab ang mga ubang retirees sa ilang pagkadawat sa terminal leave pay nagibase sa ilang naipong leave credits sa wala pa sila meritero. Pinagi niini gipakita sa administrasyon ni Working Governor Waminal ang parayong pagtagad o pangila sa mga kawani nga mipahinungod sa ilang panahon og kusog sa pagserbisyo sa katawhan sa Misamis Occidental. Agosto 15 sa Amurap, gipanguluhan ni Working Governor Waminal ang ikiluhang batch sa Midterm Assessment and Review 2026 sa mga empleyado sa Provincial Government o Misamis Occidental. Lakip sa maong batch ang mga kawani sa Misamis Occidental Provincial Hospital o MOPH. Sa iyang pamahayag, gihatagan og gibugaton ni Working Governor Waminal og dakong pagtagad ang parayon nga pagpaayo sa serbisyo sa panglawas alang sa mga Misamis nun. Gidasig niya ang mga kawani sa MOPH aron mas epektibo matubag ang ilang mga panginahanglan. Pinaagi sa midterm assessment, gisusi ang mga nahimo, mga hagit ug mga prioridad sa ospital aron mahiwalaan ang mga angay pangpauswagon ug mas mapalig-on ang serbisyo sa panglawas sa probinsya sa Misamis Occidental.